Di ka mag-resign kung wala kay extra money. Akong husband, nag-resign sa iyang work to focus sa iyang negosyo. Karon mas dako pa ang iyang gina-income kaysa sa iyahang trabaho and hawak pa niya ang iyahang oras. Depende ra jud na sa diskarte sa tao. Sakto kaayo ang giingon ni Zera no. Kay na-mention niya diri na dili jud wise na mag-resign kasi mong trabaho kung wala pa kay extra money. Sa ato pa, wala kay natigom na kwarta ba. The moment you resign sa imuhang trabaho so that you can focus on the business, naagyapon kay mga expenses na kailangan nimo bayaran. Since dili pa man ta sure kung unsay income stream nato sa ato ang negosyo, then what you can do is use your savings so that you can still live for the X number of months based sa imuhang natigom na kwarta. Pag mag-resign ta, na wala pa tay plano, wala pa tay proof of concept sa tong negosyo, it is a very big risk. Some people were able to manage and be successful because gihimo na nila, na apoy uban na gihimo na nila, nagresign resign so wala jay plano, only to find out na nibalik sila sa ilang pagiging empleyado. Kaya wala lagi na sakto ang ilahang direction sa negosyo. Nangandoy lang po ko sa una na magkaroon og negosyo and I was also an employee for a total of 6 years and 7 months. Throughout those years, tanan mga experiences na ako, even if gitagaan kong increase sa sweldo or wala, kung na ay mga trabaho na wa ko kasabot, manikita kung pamaagi na masabtan na siya. Kasabot jud ko na kaning mga butanga na ako ang katun andre magamit na kun asa kung kaugalingong negosyo and tinuod pud dili man tanan but the principles and the experiences helped me to become kung sa among nakakaroon. karon so if you're like me na nangandoy na magkaron og negosyo pero empleyado ka karon mas maayo pud na mutigom ka og kwarta kung naa kay kwarta na matigo mas dili ka pressured na i-close nimo ang deal sa tanan kliyente na imo makastorya because it would seem like you are very desperate because nga kailangan ni mo ang kwarta so that you can pay off your expenses. You are not really positioning yourselves in a place na mag-succeed ka. Rather, you are positioning yourself na desperado ka. And when we are also desperate, we also end up making a lot of mistakes. Para sa imuha, unsa ba ang imuhang ika-advise sa mga tao na nangandoy magkaroon og negosyo pero empleyado pa sila karon? Share naman sa comment section.